Ani ata padayon ta karon sa atong ikadong hugna sa atong series sa basahon sa Marcos, no? Unya dinhi atong pagahisgutan nining maong basahon ang mahitungod sa pagpadala ni Ginoong Hesus. Una nga pasiuna nga misyon ni Ginoong Hesus sa mga katawhan o sa mga disipulo nga iyahang gitudluan, no? Ang nag-uban kaniya. So mao ni ang unang misyon nga makita nato dinhi mga igsuon nga diin ang ato ang mga disipulo nga nakadawat og mga pagtulun-an ni Ginoong Hesus iyang gidala. So sa miagi magisgot ta mahitungod sa kakulang sa ilang pagtuo kang Hesus nga bisan gani ang iyahang pamilya wala usab motubo. So wala motuo. Kung nahinumdum mo sa niagi nga atong sermon sa last sa Mark 6 gyapon 1 to 7 1 to 6 atong makita dinhi nga bisan ang iyang mga pamilya ang mga katawhan dito sa Nazareth wala gyud motuo ni Ginoong Hesus, no? Ug makita nato mga igsuon sa atong pagka-familiar na sa atong naandan matag Domingo mosimba ta dinhi mahimo na lang siya nga obligasyon dili na commitment nato sa Ginoo. So mao na ang nahitabo ani nila nga tungod kay kaila kay nila si Ginoong Hesus gikan pa sa pagkabata hantod sa pagkadako nahibalo sila nga panday so dunay gihimo si Ginoong Hesus nga mga pagtulun-an gipakita nila gihatag nila milagro pag-ayo sa mga sakit pero ang nahitabo ang ilahang gibaos, no, ang ilahang response ang pagkawalay pagtuo. So mangutana ko nato karon anya lang ni kuman Adi-aday, sige, mangutana ko. Kumusta naman ang atong kinabuhi diha ni Kristo? No? Ako dili ko katubag ana tungod kay ako'y nangutana, so kamoy mo tubag kay kamo may gipangutana, pero kamo ra gyud ang nahibalo kung asa naton napita karon. Ako lang pagdasig padayon ta mga igsuon kay nakita nato ang kalibutan nga dili na gyud maayo ang dagan, dili ba? No? Gubat diri, gubat didto. Unya ang eroplano matagak lang murag way kusog, no? Gikan atong nihagsa sa India to asay ni crash dito sa Dumaguete, no? Nag-crash landing abot kuno sa atong balita karon ba to og sa atong anyo. Bisa pa nining mga panghitabo mga igsuon kining ato ang series sa Marcos atong makita unsaon nato ug giunsa ta pagtudlo ni Ginoong Hesus pinaagi sa iyang gipakita sa pagtudlo sa mga disipulo, no? Ug atong tan-awon diri sa Marcos 3:13 o 14, yun ni atong makita. Si Jesus mitawag niining mga tao sa pagsunod kaniya sa dugay na nga panahon. Kung atong tanaw na Marcos 3:13 pasiunang mga bersikulo, nag-ingon din na sa kapitulo 3 sa Marcos 13 ngadto 14. Ingon sa 13, unya mitunga si Jesus sa bungtod ug iyang gitawag ngadto kaniya ang iyang mga nahimutan og sila miduol kaniya. Ang 14 nag-ingon, og nagtudlo siya og napulo og duha nga ginganlan usab niya og mga apostoles nga maoy makig-uban kaniya og maoy iyang ipadala aron sa pagsangyaw. So kining atong gisugad atong sugilanon nga atong tukion karon mga igsuon, mao ni siya ang pasiuna nga atong makita nga kini mga tawhana mao ni ang iyang gitudloan, mao ni iyang gitawag ang 12 ka mga apostoles, no? Ang iyang mga gikahimutan, ang iyang mga gipili. So kini mga tawhana makita nato sa sugilanon nga dagan sa sugilanon kini mga tawhana kulang sa spiritual nga pagsabot, no? Makita man nato sa atong gibasa. Kulang sila sa pagsalig, kulang sila sa pagkamapainubusanon, kulang sila sa pagtuo. Unya kini mga tawhana kanunay nga naghatag og problema o nakaproblema. Kulang sa punto o sa pagtulun-an ni Kristo. Bisan na mati sila, apan wala gyud nila ikinasing-kasing ang pagpaminaw sa mga pagtulun-an. Mauna nga usahay ang mga apostoles usahay mutubag ni Ginoong Hesus nga daw sa nagtubag lang sila og ilahang mga amigo, no? Katong pag-ingon niya sa papungtana sa babae kasi naghikap sa akong sinina ning siya kadaghan anang tao mangutana man ka nga daghan man ang tao. So umakita nato nining mga panahon na medyo kulang pa sila sa pagtuo, sa respeto, ug unsa gyud pag-ilan niya na Ginoong Hesus. Bisan pa sa ilang mga kahuyang kun atong tan-awon gigamit gyapon sila sa Ginoo mga igsoon.
Gigamit sila sa Ginoo kining mga tawhana aron mausab ang kalibutan alang sa iyang kahimayaan. Karon panahon na, wala naman ning mga apostoles karon. Kining mensahe nga atong pagatukyon karon, katong pagabatbaton karon, gi-reflect ni nga di sa ato ang tagsa-tagsa kakinabuhi. Kita og sila gigamit, kung sila gigamit sa Dios kaniadto, sigurado gyud mga igsuon nga siya mo gamit usab kanato. Ang pangutana kung magpagamit ba ta niya. O ang pangutana kanus ata magpagamit niya. Dili na kinahanglan nga atong isangkapon ang atong kaugalingon nga mahimo tang kumpleto o mahimo tang haniti na sa pulong sa Ginoo o doon na tay mga pagpangandam nga paghimuon tungod kay ang Dios mo'y mosangkap kanato. Ang atong mga kahibalo, ang atong mga na-acquire, atong mga accomplishment, mga igsuon dinhira na sa kalibutan. Panlahi ang katuyuan sa Dios kanato tungod kay gusto niya nga kita magamit usab bisan pa dinhi sa atoang iglesia. Pag-isgot nato sa ministry mga igsuon, ay makita niyo din na sa inyong notes. Tanawan ninyo, naana diha, no? Naana din na ang atoang mga ministry. Ushering ministry, worship ministry, Magnify ministry, Harvesters ministry, ug uban pa. So, naasad tay mga small group nga atong atinan mga igsuon. Kung kita nakabati nga gitawag kita sa Dios, mahimo kamong mga lagad dinhi sa atong iglesia pinaagi aning mga maong ministry, no? Kung asa kamo muhaom nining maong ministry nga atong gipaghisigutan kining Harvester, na children's ministry, no? Salamat ko sa Ginoo nga sa una nagsige tag-ampo, no? Nga nangayo ta og mga volunteer nga mga teachers sa ato ang children's ministry. By God's grace, daghan gyud ang nisanong, so wa na gyud taon magkapuliki ang ato ang teacher, no? Ang gadala sa children's ministry. So kung asa man gani mo muhaom, naara gyud dinha tan-awa na ninyo ang notes unya, kung tan-aw ninyo walay muhaom para ninyo, ayaw mo ka ikog o ayaw mo pagduha-duha sa pagduol sa mga usher, sa atong elders, sa atong mga ministry heads, o bisan diri nako kay pangitaan nato og paagi kung unsa ang inyong makontribute diri sa ato ang iglesia. Kana kung andam ta og tagana magpagamit sa Dios pinaagi nining maong ministeryo. So natanawan ninyo og asa mo dapit nga muhaom. Okay. So dinhi kung gigamit sa Dios ang mga apostoles o ang mga disipulo ni adtong panahon na unya mao kana ang naghatag kanato og dakong paglaom. Nga kita magamit gihapon, makapangalagad kita ug mahimong galamiton sa pagpalapad sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan pinaagi sa atong pag-involve, no? Pag-apil nining ato ang mga buluhaton dinhi sa iglesia, no? Inyuha gina nga prerogative. Anaara gyud kaninyo ang tanan kung kamo doon na magpagamit mo sa ministry. So kini mga tawhana mga igsoon, kani akong gipasabot kini mga disipulo, taw-taw na nagsunod kang Hesus gikan sa laing dapit, kanunay silang naminaw kaniya o nga nagtudlo o nagtan-aw kaniya nga nagbuhat og mga milagro. So si Jesus nagbansay kanila aron sila mapadala ni Jesus sa pagsangyaw sa mensahe sa ebanghelyo sa kaluwasan. So mao ni kini karon ang naghatag kanato sa mga detalye sa iyang pagsugo, no, sa Ginoo sa mga disipulo alang sa ilang unang misyonaryo nga pagsangyaw. So ato ning gikutlo mga igsoon ang teksto karon kahapon noon sa Marcos 6, kapitulo 6 sa Marcos, bersikulo 7 ngadto sa 13 nya adto sa mulaktaw ta ngadto ta sa 30. So akong gihangyo manindog ta ug ato ning basahon ang maong mga bersikulo. Agi og pagtahod sa ato ang Ginoo, no, sa atong Dios sa iyang balaan nga pulong. So Marcos 6, kapitulo 6, bersikulo 7 ngadto sa 13 unya ug ang 30. Okay? So atong basahon, magdungan tagbasa mga igsoon.
Ang napulo og duha, iyang gitawag ngadto kaniya, ug gisugda niya ang pagpadala kanila nga tinagurha. Ug gihatagan niya sila og kagahom batok sa mga hugaw nga espiritu. Gitugon niya sila sa dili pagdala og bisan unsa alang sa ilahang panaw. Gawa sa sungkod, walay pan, walay bag, walay salapi sa ilahang mga bakos. Gawa sa pagsulob og sandalyas, apan dili magsulob og duha ka bisti, og siya mingo kanila, asa gani kamong balaya mudayon, pabilin kamo dito hangtod sa inyong pagbiya sa maong dapit. Kung sa bisan diin dapit kamo dili kamo dawaton og dili pamation, inigbiya ninyo itaktak ang mga abog nga naa sa inyong mga tiil, ingon nga pasidaan batok kanila. Busa nanglakaw sila ug nagwali nga kinahanglan manghinulsol ang mga tao. Gipanghinginla nila ang daghang mga demonyo ug gihidhira nila og lana ang daghang mga masakiton ug gipang-ayo sila. Ang 30 mga igsoon nag-ingon nga unya ang mga apostoles mibalik ngadto kang Hesus ug gisugilon kaniya ang tanan nga ilang nahimo ug gipanudlo. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong. Magampo ta mga igsuon. Amahan namo nga langit nun, Lord, kami nagpasalamat ug dako Ginoo Lord God sa among kasing-kasing nga ikaw Ginoo nagdala kanamo nini maong dapit Ginoo Dios. Ang among pag-anhi Ginoo dili among katakos, dili ang amo ang kabubuton, kundi ikaw mismo ang nagdala kanamo dinhi maong dapit. Aron kami mamati na usab sa makausapa sa imuhang mga pagtulunan. Kami nagampo Lord nga ikaw Ginoo magpataliwala kanamo dahil si mong balang espiritu maghatag og kaalam ug kahibalo Ginoo. Gamita lamang kining imong alagad Ginoo nga tigpamaba Ginoo God, instrumento Ginoo sa pagsangyaw sa imong pulong ngadto sa imong katawhan. Nagampo kami Ginoo nga ikaw Ginoo magpakita Ginoo Lord God sa imong mga milagro, sa imong pagkadios, sa imong pagkabalaan dinhi sa imong dapit Ginoo Lord God. Busa Lord, nagampo kami Ginoo nangay kapasayloan sa among mga sala Ginoo. Umaandam kami Ginoo Lord ug God sa pagduol sa imong tilan o sa pamati sa imong mga pagtulunan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus, among Dios. Amen. O amen. Malingkod ang maigsuon. Okay, so ang uluhan nato nining ato ang wali karon ang pasiunang misyon. Ang pasiunang misyon mao ang uluhan nga ato ang gibutang. Thank you. Installment man ang technical. Salamat. Salamat dyan. Okay, sige pa dayon ta, no? So, mo ni ato ang title, pasiunang mission, din atong gikutlo sa mga balaan nga pulong sa Dios gikan sa Marcos 6, setting ato sa 13 ug 30. So, doon na tayo tulo ka punto atong paghisgutan mga igsoon ini kaponon. Ang una nga punto, ani nga atong makita dinhi sa atong pagatunan karon, mao ang pagdala sa napulog duha. So mauni ang panahon nga diin gipadala ni Ginoong Hesus ang iyahang mga tinun-an o mga disipulo o apostoles ngadto sa usa ka pasiuna nga misyon nga giandam o gitagana alang sa dako nga misyon nga mao na atong gitawag karon og the Great Commission, no? Mao ni ang ikaduha, mga tugon, dunay mga tugon sa gipadala. So kaning ikaduha mga igsuon mao ni ang ang gipadala ni Ginoong Hesus apan aduna siya mga tugon o mga pahimangno, no? Nga aduna sila buhaton aron maghinalig sila sa provision sa Dios o sa pag-abay-abi sa mga mudawat kanila kung asa man sila ipadala. Ang ikatulo ana ang mensahe sa ministeryo o ministeryo. So mao ni ang mensahe may tungod sa paghinulsol sa katawhan ug pagtuo sa Dios nga mao ni gihatag dito sa mga katawhan nga gitudlo sa mga apostoles. So una atong tan-awon ang pagpadala sa napulog duha. Atong basahon mga igsuon pagbalik ang bersikulo 7 sa Marcos 6 sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 7 na unsay gingon diha? Naingon diha ang napulog duha iyang gitawag ngadto kaniya ug gisugdan niya sa pagpadala kanila nga tinagurha ug gihatagan niya sila og kagahom batok sa mahugaw nga espiritu. So ang intro lang daan ato makita mga igsoon nga gitawag sila ni Hesus
Kani iyang mga tinun-an ngadto kaniya ug gipadala siya sa misyon aron magsangyaw, no? Gipadala niya sila sa tinagurha. Sumuta na tanganong tinagurha man, no? Gipadala siya sa tinagurha ug yatagan sila gahom batok sa mga demonyo ug kini ang buhat sa ministeryo ni Ginoong Hesus. Gipadala sila sa tinagurha, no? Tungod kay naghatag kinig idea kanato kung unsang paagi ang mga giparis ni Ginoong Hesus o kini adunay hinungdan nga gipadala sila ni Hesus nining pagiha. Kini mga igsuon og sa panahon sa mga Jew sa unang panahon kun dunay mga pagwitness o pagsangyaw sa pulong sa pagpatutuo o pagtuo nila na kinahanglan kana og duha ka tawo. Duha ka saksi. Mao ni nga kini sila ga tinagurha, igo na gyud ni sila nga mosaksi aning usa ug ang usa mao ang mahimong saksi, no? Dinhi makita nato nga kini nagtuman sa mga kinahanglanon sa balaod usa sa nig required sa balaod sa una alang sa matag pagmatuod. So kato akong gingon nga pagwitness, no? Pinaagi sa mga pulong labing minus duwa gyud ka saksi. Naghatag kini sa ilang panag-uban og pagdasig og pagampo o pagsinabtanay. Naghatag usab ni og proteksyon sa matag usa. So mahinungdanon kayo nga sa panahon nga kita duna tay pag-aatuon nga mga misyon o dunay pagtawag kanato sa paghimo og mga Bible study, mahinungdanon kay may igsuon nga dili ka maginusara. Magdala jud ka og igsuon nimo sa pagtuo aron aduna kamoy aron ang trabaho madali ra mahuman. O adunay proteksyon o adunay mudasig kanimo. Ang usa maluya, ang usa moampo. Mao na sa atong discipleship karon duha-duha gina siya. No? Duha-duha na mao na sama ani gipadala ni Ginoong Hesus nga mahinungdanon kayo nga aduna gyud isig magtotoo uban kanimo kay kini makapasayon gyud sa buluhaton nga gisangon niya. Kini ang paagi nga gisunod sa mga Kristohanon sukat pa sa una. No? Sa una mga adlaw sa simbahan migamit usab nini ang mga paagi nga duna gyud tagurha ang itudlo tagurha nga ipadala. Sama sa buhat 13:2-3 nag-ingon. Samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa ang Espiritu Santo mingon, igahin kanako si Bernabe o si Saulo alang sa buluhaton nga nini gitawag nako sila. So makita nato nga dunay gyud kauban, no? Dunay gitawag nato ni siya og accountability, no? Dili ta mahimo mga igsuon nga mahimo tang Kristohanon nga mahimo tang magsangyaw nga kitarang usa, no? Namay kay gayunan nga mosangyaw ta nga kitarang usa apan sa tanang higayon dili na mahimo mga igsuon tungod kay adunay higayon nga kita maluya. Mao ni magdala nato og kadasig, kalagsik og magdala sa pagampo aron kita makapadayon sa maong buluhaton. Sa 3 ningon unya human sila makapuasa og makampo ilang gipandungan ang ilang mga kamot kanila o gipagikan sila. So makita nato. Mahinungdanon gyud ang duha-duha. Si Jesus mitawag ngini nga mga tao sa pagsunod kaniya sa dugay na kayo nga panahon kini mga tawana gitawag niya nga dugay na kayo nga panahon nagkuyog niya sukat siyang ministeryo, no? Mangutana ko kano sa amo gitawag sa Ginoo? Naay mo ingon pila na makakatuig Kristohanon brad? Siyempre motubag ko 23 na. Unya unsa may imong nahimo? Daghan unsa man? Nakalimot ko, no? Di na lang. So maunay mahinungdanon kay magigsuon dili sa gidugayon, no? Mahimo karon nga mahimo kang Kristohanon ni dawat kani Ginoong Hesus nga mahimong personal og Dios sa imong kinabuhi. Nga dunay buhaton ang Ginoo sa imong nga ipabuhat nimo nga dunay kalag nga madala nimo ngadto sa iyang tiilan. Dili sa gidugayon sa atong pagkakristohanon mo ang basihan nga kita lig-on na diha sa pagtuo kundi ang maglig-on kanato way lain kundi si Ginoong Hesus ang atong pagtuman o pagsunod sa iyang sugo ug sa iyang kabubuton. Dili ang atong mga accomplishment. Usa ka pagtulunan sa sulugoon sa Ginoo, no? Nga kini adunay matudlo og sa mga nagtinguha sa pag-alagad sa Ginoo nining adlaw, no? Kung si Jesus adunay misyon alang sa mga original o katong mga una nga mga 12 ka disipulo, aduna usab siya misyon alang kanato karon. Walay gipili. Gitawag ta sa Dios nini mga buluhaton, aduna siya tagsa-tagsa nga ihatag kanato nga mga buluhaton sa atong kinabuhi nga mohaom usab dili atong kabubuton kundi kun asa taniya ibutang diha kita magsugod, no?
Si Jesus mihatag kanila og sa iyang gahom, ingon man ug kita dadon ta ug gamiton ta sa Dios nining maong buluhaton, dili gyud ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan, kun dili hatagan ta niya kagahom sa paghimo sa mga buluhaton nga iyang ipahimo kanato. Dili ta mulakaw mga igsuon nga kulang ta, nga dili ta i-equip. Mao na akong gingon ganiya nga kung kita magunahuna nga kita mo equip o sangkap sa atong kaugalingon, kawang lang ang tanan tungod kay dili kana mahimo sa ato ang paglakaw diha sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang musangkap way lain si Ginoong Hesus. Si Jesus literal kini usa ka extension mga igsuon samtang sila nangalagad sa tibok nasod. Kita ang mahimong extension sa buluhaton ni Ginoong Hesus. Karon tuwa naman siya ni kayab naman sa langit, gipabili niya ang balang espiritu nga mamutabang kanato. Nagingon ang Ginoo pangayo sa ngalan sa Amahan kay ihatag kana mao nang dili gid niya ihikaw ang ato ang mga katuyuan sa pagbuhat sa iyang buluhaton, no? Si Jesus literal nga nagpadaghan sa iyang kaugalingon sa diyang gipadala ang iyang mga disipulo uban sa iyang gahom. Mao na kita mga igsuon, mga extension sa ta, mga kita ang mo hatag o mo sumpay sa mga buluhaton, umubuhat sa mga buluhaton nga gihimo sa unang panahon, mao gihapon kana ang misyon nga gihatag kanato sa Dios. Busa atong tan-awon mga igsuon kung kita gitawag ba gyud og wala, kung gitawag ka pamati, no? Juan 14:12 ngadto 14 nag-ingon, sapagkat tinuod gayod sultihan ko kamo nga ang nagtuo kanako magbuhat usab sa mga buhat nga akong gibuhat ug labaw pa kadagko kay niini ang iyang buluhaton kay ako moadto man sa Amahan. Unsa may gipasabot? Gingon niya klaro kayo nga kana kamo magbuhat usab sa mga buhat nga akong gibuhat. Kita kana ang giingon ana mga igsuon, dili lamang gi-address ngadto sa mga disipulo mga apostoles sa una, apan mao na ang mensahe nga iyang gihatag kanato karon. Nining panahon na. Muna akong giingon ninyo nga paagig pahinumdum, tan-awan ninyo ang palibot, tan-awan ninyo unsa ang mga panghitabo, ini kahuman tutok ngadto sa Dios. Unsa may imong ipabuhat nako. Ingon ni ana ang atong kinabuhi. Wala ta buhata sa Dios nga ma-idol ta, no? Ningon ni 14, kung kamo mangayo, kung mangayo kamo og bisan unsa pinaagi sa akong ngalan, kini akong buhaton. Mao na sa kasaad mga igsoon nga buhi kay saad sa Dios nga kung kita mangilabot sa iyang buluhaton, siya gayod muhatag sa atong panginahanglan, no? So ang punto diha nga gitugyan ni Jesus ang otoridad ngadto si andusi ka mga disipulo, ingon man usab kung kita magpagamit, tugyanan usab kita niya sa otoridad nga iyang gihatag sa mga disipulo. Otoridad ug naghatag usab og gahom kanila sa panghingilin og mahugaw nga espiritu ug pagsugod siyang buluhaton sa ministeryo. Kung kita magsugod usab kita sa buluhaton nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato sa matag usa, dili na kinahanglan mga igsuon nga magtukod patag iglesia. Dili na kinahanglan nga kinahanglan nga daghan ang tao. Igo na kayo mga igsuon nga kung doon na kayo nakita nimo mga igsuon din na nga wala pa gyud makailan ni Ginoong Hesus, mauna ang imong misyon. Dili ta mo tan-aw nga to sa layo na kay nga dapit kay basin naara sa atong pamilya, naara sa atong tungod, naara sa atong silingan. Mao na ang buluhaton nga atong bantayan mga igsuon nga isip Kristohanon kita gilain alang niya ng maong buhat, no? Siya nagpadala kanila sa tinagurha ug nagtudlo kanila kung unsaon sa pagpanaw ug pagpangalagad, nagtimaan sa usa ka mahinungdanong lakang sa ilang pagkadisipulo ug pagpangandam alang sa ilang umaabot nga mga tahas. So sa ato pagipadala ni sila ni Ginoong Hesus mga igsuon, dili lang kay ingon nga sige tagurha mo diha, lakaw na mga to, bahala na mo, wala. Gipadala ni Ginoong Hesus kining mga tawhana ang mga disipulo apan iyang gitagaan ug kagahom ug otoridad. Mao na atong makita mga igsuon ang ato gayud ang mahinungdanon ang atong availability. Tagaan ta og otoridad, gitagaan ta kagahom plus ang atong availability. Kung available ta niining mga buhata, igo na kaayo sa pagbuhat sa ministeryo ni Ginoong Hesus dinhis kalibutan. Dili na kinahanglan pa nga unsa pay isangkap nato sa atong kaugalingon.
Mahinungdanon man ang mga igsuon nga daghan mga theologian nga naa nag-eskwela gamit kana kayo sila apan kung kita maghuhuwat kung ano sa ta equip o masangkap di gina siya moabot. Kung dili gikan sa Dios ang pagsangkap kana dili gina moabot kung kita ang magsangkap sa atong kaugalingon. So unsa may mga kat-una nato dinhi? Kini mensahe mga igsoon nagpasiugda ni sa pagdiligar, no? Or delegasyon, pagsalig og misyon. Samtang ang mga disipulo gipadala ron sa pagsangyaw sa paghinulsol, paghingilin sa mga demonyo o pag-ayo sa mga masakiton. Gitawag ni Jesus ang 12 ka apostoles ka mga tinun-an o gihatagan sila og otoridad batok sa mahugaw nga espiritu nga nagpakita nga ang ministeryo dili lamang iyang bulhaton kundi buhat usab niadtong iyang gipadala aron sa pagmantala sa mensahe sa paghinulsol ug sa paghimo sa mga buhat sa pagpangayo ug pagluwas nga naghulagway sa ministeryo ni Ginoong Hesukristo. So mao ni ang ato ang pagtawag mga igsuon din sa ministeryo na Ginoong Hesus nga mao ni ang paghatag kaniya og kagahom, tagaan tag kalig-on, tagaan tag kadasig, i-equip ta niya aron paghimo nining mga buhat nga iyahang gikahimutan. No? So unsa may mga pagtulun-an o unsa na to pag-apply ni sa atong kinabuhi, no? Kung atong makita dinhi, si Jesus nagpili o naghatag og gahom sa iyang mga tinun-an paggawas o mga pagkailap sa iyang mensahe, nagpakita kini nga ang sumusunod ni Jesus gitawag usab nga mahimong aktibo nga magkiglambigit sa mao nga ministeryo, no? Atong makita mga igsoon dili ni passive, active ta ni. Ang buhat sa pagpadala kanila sa tagduha-duha nagpasiugda sa kamahinungdanon sa panag-uban ug suporta sa ministeryo. So ang importante nga kita kun dunay kauban, aduna gyud mo support nato. Dili lang ingon nga financial apan mo support usab sa atong sa pag-ampo, mo support usab sa pagdasig, mo support usab sa paghatag og proteksyon. Mao nay katuyuan nganong duha-duha. Nganong duna gyud paris gyud ni Ginoong Hesus ang matag disipulo nga iyang gipadala, no? Nasayod man ta nga 12 sila kabuok ang iyahang mga apostoles. Giduha-duha sila, so, sa unom sila ka grupo. No? Ug niadtong panahon na, unsaon na lang kahapon ang usa nakaparis ni Judas. No? Ang Ginoo ra nagbuot ana. Wala pa siguro na siya kunahon na Judas atong panahon na. Pero anyway, no? Mao ni nagdala nato sa ikaduha nga punto. Ang ikaduha nga punto mga igsoon mao ang mga tugon sa gipadala. So kung magpadala si Ginoong Hesus sa usa ka misyon, aduna na siya mga pahimangno, aduna siya mga tugon, aduna siya gidili, ug aduna siya gustong ipabuhat. Gingon diha sa bersikulo 8 ug 9, gitugon niya sila sa dili pagdala o bisan unsa alang sa ilahang panaw. Gawa sa sungkod, walay pan, walay bag, walay salapi sa ilang mga bakos. Gawa sa pagsulob og sandalyas apan dili magsulob og duha kabisti. Unsaon ninyo pagpicture na mga igsoon nga ang pagpadala nimo sa usa ka misyonaryo o misyonarya nga walay dadon. Dili magdala og reserba nga sinina, dili magdala og reserba nga sapatos o sandalyas, walay pan nga dadon, walay kwarta nga dadon, walay bag nga dadon. Sa ato pa unsa may gipasabot niya na? Muadto ka sa misyon nga ang daa kanimo ang ana alang sa imong lawas. Muadto kag misyon. Unsa may pinakapunto, pinakadako nga mensahe nining gusto sa Ginoo. Isip kabahin sa iyang pagsugo, si Jesus mihatag sa iyang mga tao og pipila ka tukma gyud nga sugo og ang pagtan-aw sa iyang gisulti kanila adunay maisulti o masugid usab kanato mahitungod sa atong kaugalingong pag-alagad sa Ginoo. So makita nato ang punto nga makita nato nga gipadala man ni Ginoong Hesus wa gyud baon, no? Ang katuyuan ni Ginoong Hesus mga igsoon para di kita mabugatan, no? Nakasuway ba mo nga moadto mo og biyahe, bakasyon, butang dalag duha ka adlaw, no? Overnight baron, no? Unya, ka-excited kayo ka, magdakag reserbang sinina.
Ako ni dadon akong sapatos nga guma kay basin unya og mag-jogging mingad to. O sud sa bag. Magdako ko sa kasinina kay basin og panington ko, isud sa bag. Nya sunod nya mag-party ni kagabi, mag-dinner mi ni kagabi. Ako dadon akong sapatos nga nindot kay basin unya og mangaon mi dito sa sikat nga restaurant ra banang among atuon. So sud sa bag, no? Daghan kay kaguna-unaon nga dadon. Unya ang resulta naglisod na kagda. Pag uli nimo pagkahuman sa imong lakaw, wa gani ka katunga sa paggamit sa imong gidala. Unya unsa man na-enjoy ka. Pagpadong nga to bugat kayo, no? Pag-abot nimo dito imbis nga ditso mo lingaw-lingaw o kahaon sa mga activity, wa na kay nahimo kundi paglingkod nimo sa dapli nakatulog kas kabugat sa imong gidala. Mao na may suon nga gihimo ni nga pagtulunan usab kanato aron dili kita maguna-una sa pag-andam ug unsa man gani ang angay pagginatong buhaton alang sa maong misyon. Naghatag ni mensahe kanato usara gyud kabutang ang atong makita dinhi. Ang paghinalig sa Dios sa paghatag sa atong mga panginahanglan. Kaya ang misyon nga gihatag ni Ginoong Hesus nining mga iyang mga disipulo, wala gina siya mag-ingog usa ka adlaw, duha ka adlaw, hangtod sila nahuman. Panwala sila gidala mga reserbang sapatos, sinina, wala sila pagkaon, wala sila kwarta, wala bag. Ilang gipailan ni Ginoong Hesus nga dili gayod sila biyaan, dili sila pasagdan. O nahibalo gyud si Ginoong Hesus kung unsa kining maong buluhaton o pag-abot nila sa maong lugar, dunay mga tao nga moabi-abi kanila ug mosuporta sa ilahang mga panginahanglan. Wala kita biyae. Wala siya maingon nga bahala na mo diha. Kundi gi-equip niya ang tanan pinaagi sa iyang gahom. Dili pinaagi sa ato ang kusog. No? So mao ka na ang plano sa Dios alang sa katawhan. Naluwas kita pinaagi sa pagtuo. No? Ang Ginoo nagpaabot usab kanato sa magkinabuhi kita pinaagi sa pagtuo. Mao na ang kinauyukan, pinakasentro gyud sa ato ang kinabuhi ug paglakaw diha sa Ginoo nga mao gyud ang atong pagtuo diha ni Kristo. Gusto siya nga kita maglakaw diha sa hingpit nga pagsalig diha kaniya ug sa iyang gahom sa pagsangkap sa atong tanan nga mga panginahanglan. Mao na iyang gitan-aw sa pagsugo sa mga disipulo nga walay dad-on kay siya na ang bahala nga magsangkap. Wala siya yung bahala na mo, pansiya na ang bahala nga musangkap sa itong mga panginahanglan. Unsa gingon sa Mateo 6:32 ngadto 34. Unsa gyud ka matinud-anon ang Ginoo? Diha sa 32 nag-ingon kay ang mga hintil nagtinguha nining tanan ug ang inyong langitnong Ama nasayod nga kamo nagkinahanglan nining tanan. Ang atong panginahanglan mga igsoon nagkinahanglan usab mga hintil. Kaning hintil dili ni mga Hudiyo kay sa unang panahon duha ka tawo Hudiyo, dili gani ka Hudiyo, hintil ka. Unya kita sakop tas hintil. Mga Gentiles, no? Ningon ni na nga ang mga hintil na tinguha nining tanan ug ang inyong kalangitnong Ama nasayod nga kamo nagkinahanglan ini. Unsa may gingon sa 33 ningon siya apan mao'y unahan niyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong o kining tanan idugang kaninyo. Inumdumi mga igsuon nga ang Dios musaad tumanon. Diha sa 34 nag-ingon din na busayaw kamo kabalaka mahitungod sa ugma kay ang ugma may kabalaka sa iyang kaugalingon. Igo na alang sa usa ka adlaw ang iyang kaugalingong suliran, no? Mo man kasagaran mahitabo nato. Magunaw na din ta unsa ka sunod ugma, no? Unsa kay akong ipalit og bugas, no? Unsa kay akong ipalit sudan? Unsa kay akong buhaton ugma? Daghan kayo tagiuna-una sa ugma. Wa na to una-una nga kita nagatubang ta sa ato ang angay nato nga sulbaron nga problema nga angay natong buhaton nga buluhaton sa Dios nining adlaw. Kung maghunahuna ta ugma, imong gidungagan ang imong problema. Nga klaro makayo og tataw kayo nga ningon din nga ayaw kabalaka mahitungod sa ugma kay ang ugma may kabalaka sa iyang kaugalingon. Igo na alang sa usa ka adlaw ang iyang kaugalingong suliran.
Kung doon na tayo giatubang sa matag adlaw mga igsuon, mao na gihatag kanato sa Dios, mao na angay natong atubangon, mao na atong angay nga tubagon. Dili kita magpasagad usab mga igsuon sa pag-usik-usik sa atong mga kahingwaan o atong mga resources, no? Tungod kay ang Ginoo motubag sa atong mga panginahanglan. Wala usab kini magpasabot nga ato na lang iwaldas, ihatag ang tanan. Kita kinahanglan nga muhatag, mutabang, mulihok sa tanan, umuhatag kita sa ato ang mga resources nga gihatag sa Ginoo kanato, mahimo nga wala kay magamit tungod kay imo nang gihatag apan ang Ginoo mo'y nagsugo kanimo sa pagtabang ni anang maong tao, no? Nagtugot ang Ginoo kanato sa pagtigom. Dili na dautan ang magtigom, magpundo, no? Kay magamit na sa panahon sa adlaw nga ikaw nanginahanglan niini. Apan gingon sa Ginoo nga magtigom ka sa panahon sa kasuwagan aron sa panahon sa kalisdanan ug adlaw sa kalisod aduna kay kahingwahan, aduna kay resources nga mabilin. Ang mahinungdanon mahimong maalamon nga tinugyanan sa bahandi nga gipanalangin sa Dios ug mosalig kanunay sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanimo. Mao na gihatag niya nga paglaom nini mga apostoles nga ayaw mo kabalaka sa inyong mga kinahanglanon, mao ni dad-a ug unsay naa sa inyong lawas mao na pagdala mo og sungkod. Kaning sungkod mga igsuon mao ni simbol ani ang authority. Nakakita mo sa shepherd. Unsa may gidala sa shepherd o pastol? Sungkod. Authority and protection. Mao ni gihatag sa Ginoo, gipadala sa Ginoo sa mga apostoles tungod kay naghatag kini nimo og tabang. Mao ni naghatag nimo og protection. Mao ni naghatag nimo panalitan maglisod kag lakaw imong ikabalance, mao usab ni naghatag nimo og otoridad. Is a sign of authority ang maong sungkod. Adunay pagka-dinalian ni kinahanglan nga hatagan usab pagtagad kanato, no? Ang pagtawag ni Ginoong Hesus karon. Kaya ang mga umahan, puti na hangtod sa ting-ani, ug panahon na sa paglakaw, panahon na sa ting-ani. Unsa may gipasabot niini mga igsuon? Daghan kayo ang mga kaigsuonan nato, ang mga kalag nga kinahanglan gyud nga masangyawan sa pulong sa Ginoo. Dili na mahimo nga atoa lang pasagdan kanang mga higayuna mga igsuon tungod kay kana gihatag sa Ginoo ana sa imong atubangan, aduna kay buhaton alang sa kamayaan sa imong ngalan. Dili ta maghuwat nga naaray mo sangyaw ana nila, naaray mo share ana nila sa gospel, naaray mahatag nila og mga balaan nga pulong aron sila maluwas. Dili ka na maigsuon kun imong nakita, kun imong makita nimo nga ana ang panginahanglan, buhata kana tungod kay kana giandam og dagana kanimo sa Dios. Ingon sa Juan 9:4, samtang adlawan pa, kinahanglang magbuhat kita sa mga bulaton niya nga nagpadala kanako. Muabot ang kagabion ug wala nay tao nga makahimo sa pagbuhat. So unsa may pasabot nini? Tinuod ang mga igsoon nga muabot gid ang panahon nga dili na gyud ta makaukab sa atong Biblia. Muabot ang panahon nga kita magtago-tago na lang kun asa tang dapita. Muabot ang panahon sa paglutos unya sa matag usa kanato. So unsa may atong buhaton sa atong pagpangandam? Samtang giingon dinhi sa pulong sa 9:4, samtang adlawan pa, samtang dun na patay higayon, no? Kinahanglan nga buhat kita sa mga bulaton niya nga nagpadala kanato o sa mga apostoles. Moabot ang kagabion ug wala nay tao nga makahimo sa pagbuhat nini. Kay bawo mo unsa may gipasabot sa nini? Moabot ang kagabion. Unsa may gipasabot ana? Umingon ka kagabion, ngit-ngit na gyud na. So panalitan mo ngit-ngit ang atong kinabuhi, asa naman ta? Hadlok mo? Adi. Samtang buhi pa ta mga igsoon, ato ning buhaton nga dili mo abot ang panahon kay inig ka matay naton tanan, mga matay magitan tanan, walay mudukdok sa kahoy, mga matay magitan tanan nga kita mo adto kita sa langit. Dili ta angay mawili, hining kalibutan na. Tungod kay kining kalibutan na tinunglo. Mao na nga minungdanon kayo nga mintras napatay kinabuhi, napatay gininhawa, buhato na to kung unsay katuyuan sa Dios, diri ka nato, dili ta magpaluya-luya. Dili ta magpakawa sa paglaom tungod kay ang Dios ang nag-equip nato, ang nagsangkap kanato nining maong butanga.
Adunay pagtulunan ni ana alang sa katawan sa Ginoo. Atong gitan-aw ang atong kaugalingon nga mas matarong pa kaysa uban ug maghisgot kung unsa kita ka mas maayo pa kanila. Mao nang dili nato mahimo ang maong buluhaton tungod kay nagtan-aw ta sa ubang tao nga mas maayo pa ko ana nila. Nagtan-aw sila sa pastor, sa mga nag-share sa gospel, maayo pa ko ana, kay balo na ko ana. Wala ko makinanglan ana. Nagtan-aw sila sa ubang mga katawhan nga ilang gitan-aw gipakaubos kayo nila. Labi na gyud ka na mga gisugo, mga pagtulon, mga gisugo sa atong Dios sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Makita nato sa kadalanan, makita nato bisag asa nga gibaliwala sa katawhan. Tungod kay ni karong panahon na sila nabutaan sa kamatuoran. Ang mga apostoles, mga igsoon, gidawat nila ang pagkamaabi-abihon sa mga katawhan nga midawat kanila. Ug nini higayuna nga sila kinahanglan mo puyo sa bisa kinahanglan sila nga mo puyo sa maong balay kung kinsa ang nagdapit kanila. Kaya ang mahitabo dili sila mangitag mas maayo o komportableng kapuy-an, kinahanglan nga dawaton nila ang unsa ang ilang gihatag nga mga pagtagad o pagsilbi o mga malipayon kamo niini. Ang mahitabuan ni magsuon sa atong kaning mission nila nga gihatag kani ni Ginoong Hesus sa mga apostoles. Inigabot nimo sa usa ka lugar, ilahasan na nga tradisyon ng culture nga og doon na gani mga bisita o estranyo nga moabot tungod sa kagamay sa lugar, no? Nazareth, nagkailanay gina sila. So gipadala sila sa laing lugar, nakailagid ang mga tao. So dawato na sila. Gitawag gyapon na sila mga stranger o mga estranyo o mga bisita, dawato na sila sa mga tao. Unyang gitudlo ni Ginoong Hesus nga dili tang mangita og hayahay nga balay. Ang Kristohanong kinabuhi dili mahitungod sa pagka-komportable, no? Nangandoy man ta ana nga komportable ta. Lord, tagae lang gyud ko kuan, Lord, kana lang auto nga para dali ko maadto sa NRA ba. Kanang muingon man ay ako mga igsuon, Lord, nga specific gyud kuno ta mangayo og usa ka butang. Kun mahimo, Lord, Rolls Royce og naa man gani. Specific man, no? Nabita dito igsuon nato nangayo sig auto pagkaman gitagaan sig payong. Ningon pag siya, Lord, kanang auto nga blue. Unsay color pa yung gihatag? Blue. Blue. Kapangutan na siya, Lord, nga no, payong man nga auto may akong gipangayo. Ugwap ato niya tagaig payong sa Ginoo. Tulo ka adlaw human ni ato ataki siya may gani kay nagpayong rin ang gida. Kung nahitabo pang ga-auto siya, bangga siya. So gituyo to sa Ginoo mga igsoon bisag ingon lang ana, Lord, dili nato na siya ipakaubos. Dili nato ibaliwala kung unsa man ang gihatag kanato sa Dios. Atong tagaan og bili og malipay kita niya natungod kay aduna siya katuyuan ni adtong maong tawo nga gitagag payong aron maglakaw na lang siya, aron maka-exercise siya ug dili siya atakihon pag-usab. No? Makaingon nanta nga tihik ang Ginoo, dili oy. Kinabuhi ang iyang giluwas. Hebrew 3:5 ningon, bantayan inyong kinabuhi nga malikay sa pagkamahigugmaon sa salapi o himua nga matagbaw kamo sa inyong mga naangkon karon kay siya gayud mao ang nag-ingon, dili ko gayud ikaw pasagdan og biyaan. Magmahay ka sa Ginoo, wa ka tagay sakyanan, wa mo gani kay grahi. Asa man nimo ibutang? Tagaan ka sa Ginoo, tagsa-tagsa lang. Tagaan ka sa Ginoo balay na igrahi, sunod na may grahi kay balo na mo unsa ihatag sa Ginoo. No. Bisikleta, pa-exercise gyapon mo. Ang mga butang mga igsuon bisag unsa pa na kanindot ning kalibutana, dili gyud na makahatag kanato og kalipay nga tiunay kundili ang presensya ni Ginoong Hesus, ang pagtuo nato sa Dios, ang tiunay nato nga pagpangalagad kaniya mo'y maghatag og hingpit nga kalipay sa atong kasing-kasing, sa atong kalag ug sa ato ang kinabuhi. Alang sa mga mawali o kanatong tanan, adunay mga panahon nga musinati kitag kalisod labi na sa financial, mao man gini problema nato kanunay.
Labi na si financial apan bisan unsa ang atong madawat nga panalangin gikan sa Dios, angay kitang magpasalamat tungod kay nakita sa Dios ang tanan nato nga mga panginahanglan. Wala na mahikaw, wala siya masipyat, kundi unsa gayud ang atong kinahanglan mo gihatag. Bisag unsa mga igsoon atong kahimtang. Labi na gyud ang mga magwawali, no? Kanang naa o gabarog sa inyong tubangan. Bisan pa ang kanang mga wali, mga pastor, mga igsoon. Dili gyud na kinahanglan nga dili gyud na musulod sa huna-huna sa mga magwawali, sa mga magbubuhat, sa tanan nga mga magbubuhat sa mga buluhaton sa Ginoo nga dili gayud musulod sa ilang huna-huna nga himuo nilang resources ang ilahang mga gibuhat. Gihatag sa Dios nga libre, ihatag usab nga libre. Freely receive, freely give. Mao na ang baruganan mga igsuon sa usa ka matuod nga alagad sa Dios, nga nangalagad sa tiunay ug sa kinasingkasing, nga wala maglantaw sa iyang kaugalingon nga pagsangkap apan ang iyang gilantaw dili ang iyang kaugalingon kundi ang buluhaton nga gihatag sa Dios. Nung sa may punto na ito makuha nini, mahitungod usab sa uban nga katawan sa simbahan, kung ikaw nangalagad sa Dios, makasalig ka sa iya nga pag-atiman kanimo, kana mao ang iyang saad ug siya mutuman nini. Mao na sa pagpadala na Ginoong Hesus sa mga apostol, ging nani way magbitbit. Walay magdala og bag, walay magdala og reserba, walay maglukluk og chocolate. Ha? Kinahanglan kung unsay naa ninyo mao ray dad-an ninyo, kay ako nay bahala niya mo sangkap. Magamit ko og mga katauhan nga mao'y mo panalangin kaninyo. So ang pagsalig nato sa Dios, ilabi na gyud sa mga misyon, mao ang pag-abi-abi sa mga katauhan nga mudawat kanato. Ug dili usab nato malikayan mga igsoon nga sa atong paghatag og mensahe aduna usay mga katauhan nga mosalikway kanato. Daghan tang mga kaigsuonan sa evangelistic sa ato ang evangelism, sa ato ang unsa ra ba nga na karon? Harvesters. Sorry. No? May patigbabaw ginatong pagka-senior. No? Harvesters ministry. Atong mga kaigsuonan mo adto dito balay-balay, musangyaw sa mga pulong. Nakasinati usab na sila pagsalikway, nakasinati usab na sila og pagbalibad o balibad sa ilahang mga sa katauhan nga ilang gisangyawan. Sumo na makuha nato din nga pagtulunan nga gipabiyahe ang mga tinun-an nga walay dad-on nga ekstra nga gamit kundi sungkod, sandal gisulob. Kini nagsimbolo sa bugos gayon nga pagsalig sa gitagana sa Dios sa pagkamaabi-abihon sa katawhan nga mudawat kanila. So wala gid sila magkulang. Ug mao ni ang tugon usab nga ang disipulo kinahanglan magpabilin sa usa ka balay samtang anaa pa siya sa usa ka lungsod o kini nagpasiugda sa kamahinungdanon sa pagkamaabi-abihon sa maong tao nga dili magdahom nga mudawat pa og laing mga katawhan nga magtagana o moimbitar kanila ngadto sa laing balay. Kay giingon din hangtod mahuman ang inyong mission niya nang maong lugar, inahanglan nga ikaw magpabilin niya nang maong balay nga una nga mudawat kanimo. No? Dili siguro ta ka-experience na kay wala pa man ta mag-mission. Pero nakasuway mission, gidawat mi sa pinaka lisod sa taon nga tao. Kay balo mo, wala na matanaw na to ug unsa man kalisod sila apan ang kalipay imong gibati nga bisan ingon niya na ang ilang kahimtang malipayon silang midawat ug misuporta sa panginahanglan. Kini nga instruction gihatag niya sa mga apostoles lahi ni sa kasinatian ni Jesus sa Nazaret diin gisalikway siya sa iyang kaugalingong katawhan ug pamilya. O ato ning tanawon kini nag-andam sa mga tinunan alang sa posible usab nga pagsalikway
ug nagtudlo kanila nga sila dili mawad-an og pagsalig ug kadasig paglaom nga mauunya ang makapugong kanila sa pagpadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ingon mausab ka nato. Usahay ang atuag yung suliran nga dili ta makasangyaw kay aduna tay mga kakulian, no? Apan ang Dios nasayod ni ana. So unsaon nato ni pag-apply sa atong kinabuhi? Kinahanglan magpadayon kita mga igsuon sa pagsangyaw, sa pag-share sa gospel, bisan isalikway kita sa mga tao nga walay pagtuo sa Dios. Kini nagpakita sa ideya sa ministeryo ni Jesus. Usa kini ka proseso, usa kini pagpadayon, usa kini ka pagtan-aw nato sa buluhaton. Kung dunay pultahan nga mo sira mga igsuon, ayo mo kalimot na bintana nga abli. Lain na usab ang buksan nga pultahan sa Dios. Dili kita muhunong diyan dapita, kundi magpadayon ta. Inigsira sa usa ka pultahan, mag-abli ang Dios og laing pultahan sa lain na usab nga misyon. Dili kita muhunong tungod kay nanluod ta o kaha wala na taganahi sa pagpangalagad sa Ginoo tungod sa kalisod. Padayon, mao ni ang mensahe, no? Marcos 6:11 unsay giingon diha, ningon dinha, kun bisan diin dapit kamo dili dawaton og dili pamation, inigbiya ninyo itaktak ang mga abog nga naa sa inyong nga tiil, ingon sa pasidaan bato kanila. So mao ni ang ilahang kultura sa una mga igsuon nga ang mga disipulo nagbiyahe na sila, mupanaw na sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug moagi na sila sa kalugar sa mga hintil. Inigbiya nila ang maong lugar, mubalik na sila sa lugar sa mga Hudiyo, ila nang itaktak ang ilahang mga abog sa ilang sinina, sa ilang sapatos o sandalyas, nagpaila na nga ilang gibili na ang ilahang ang abog nga na isakop sa maong lugar sa mga katawhan nga walay pagtuo sa Dios. Mao na katuyuan. Ang mga Hudiyo kasagaran nagbuhat nini sa diyang sila mamauli gikan sa usa ka panaw ngadto sa paganong yuta sa mga pagans, no? Katong nagtuog mga Diyos. Sa dili pa sila mutubok, balik sa Israel, ilang itaktak nilang abog sa ilang sapot, o ilang mga sapatos, kini nagtimaan sa bugos, nga paghawas, pagwagtang, pagkuha, pagkabulag, gikan sa mga pagano, o sa polusyon, o sa mga sayuta nga ilahang nakuha. So, gibilin nila ang tanan. Nag-ingon si Jesus siyang mga katawan nga buhaton kini, ingon nga usa katimaan nga katong nagsalikway sa ebanghelyo sa Dios, mag-atubang sa usa ka mapintas nga paghukom sa umaabot. Mapintas. Sa pagkatinuod ang ilang silot labaw pa sa hukom nga mahitabo sa Sodoma ug sa Gomora. Kayo atong tanahon ang Sodom and Gomora mga igsoon, ang tanan nga nasa Sodom ug Gomora nagpamatuod sa usa ka masupilon nga magtutuo nga ginganlan og Lot. Nagpamatuod sa usa ka masupilon nga magtutuo nga ginganlan og Lot. Apan kini nga balangay ang ipasabot ni Ginoong Hesus sa gisugo niya sa mga apostoles, kini nga balangay adunay pagmatuod ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus ang ilang ipamatuod. Sa Sodom and Gomora, si Lot ang nagsangyaw, nagpamatuod, ang kini ang ipamatuod nila si Ginoong Hesus. Kini nga mga balangay adunay pagmatuod ni Ginoong Hesukristo. Sila magatubang og mapintas nga paghukom tungod sa pagsalikway sa kaluwasan nga ilahang gitanyag. Mao na nga itaktak nila ang abog dito sa maong dapit, no? So mao niya nag-unang mensahe sa mga disipulo, mao nga ang mensahe sa paglaom og kaluwasan. Apan kadtong misalikway sa tanyag sa kaluwasan, gihatagan og mensahe sa paghukom og panghimaraot. No? Ang mensahe sa simbahan usa-usab kini ka mensahe sa paglaom sa kaluwasan. Busa itudlo ang dalan ngadto kang Hesukristo. Ang matag usa kanato mao ni atong buhaton nga mohatag sa iyang libre nga tanyag sa kaluwasan ngadto sa tanan nga mutuo niini. Isip sumusunod ni Kristo, mga Kristohanon, atong itudlo ang dalan paingon ngadto sa langit. Apan dili gayon nato pasagdan ang pagpasidaan sa mga makasasala o sa dili mutuo, mahitungod usab sa dalan paingon sa nagdilaab nga paghukom sa impierno.
Dili na to sila tagaan og false hope, mga igsuon, nga ang ato lang isangyaw nila nga ikaw maadto sa langit. Kinahanglan atong ipakita ang opposite. Kung dili mamati sa pulong sa Dios, tataw og klaro kayo nga adto kita padung sa pikas. No? Walay usa nga ganahan ni ana nga mensahe, mga igsuon. Labi na gyud rong panahon na kanang ignon ka nga di gani ka mo tuo adto kag impierno, no? Palayo lang daan basig takibawon sa mitabo na. So dili gyud ganahan mo maminaw mga tao ni anang mga mensahe, no? Bisan kita gibiyay-biyay tungod sa pagsangyaw nga aduna gayoy literal nga dapit nga gitawagong impierno. Naagyo na siya, literal na siya. Diin ang nawala nga mga kalag naganto sa kahangturan. Katong mga kalag nga wala maluwas naganto sa hangtod sa kahangturan. Ug dili usab kita malimot sa pagpasabot niini ngadto sa mga katawahan tungod kay ang atong tinguha mao ang pagluwas, sila maluwas diha ni Kristo. Mao na mohatag kitang mapagtulunan ini mga igsoon dinis kalibutan aron usab kini paghatag sa mensahe nga ilang masabtan nga duha kadalan ang ilang paingnan apan usa kadalan ang magdala nila ngadto sa langit si Ginoong Hesus. Oh. Naay mga pundok mga igsoon nga daghan kayong dalan, no? Murag skywalk. Murag flyover, no? Wala sila mahibaw nga usa ra gyud kadalan ang paingon sa langit. Pasagdi sila nga mo biyay-biyay sa atong mga pangamuyo kanila, sa atong paghangyo kanila, sa pagbiya sa ilang mga sala, ug moduol kang Hesus. Dili nato angay ikasuko ikahiubos nga biyay-biyayon ta. Nahitabo na nato, no? Moingon na sad ana sad si praise the Lord ay. Labi na gyud sa una nga mga igsoon moadtog musimba magdabi agin Bible. Nagibit-biton. Mo na mingon sila to si Mr. Praise the Lord ni agina. Kay biayon in town kay nagdalagig Bible. Pero sige lang, okay ra. Hinumdumi nga yung kita BI niingon ang pulo sa Ginoo. Ayaw buhata dili gusto nga buhaton sa imo ha. Unsa imong ginahimo sa pinakaubos nimo nga igsuon mo na ang imong gibuhat diri kanako. Mo na giingon ni Ginoong Hesus. Busa ang pag-BIB ay dili taangay maguol. Dili taangay nga mahiubos umasuko tungod kay ang ilang gi-BIB ay ang ginama sa Dios nga susama sa iyang panagway kitang tanan binuhat ni Kristo. Susama sa ilang panagway. No. So nagingon niya sa bersikulo Juan 14:6, nagingon si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa makaadto ngadto sa man kun dili pinaagi kanako. Dili ka makabasa sa Biblia ug ingon ini nga bersikulo nga gibalik. Mao ra ni bugto nga bersikulo nga nagtudlo sa mga Kristohanon ug sa tanang katawhan nga kita atong mahisabtan nga aduna lamay usa ka dalan. Adunay langit nga maangkon ug impierno nga malikayan. Ang bugtong paagi ngadto sa langit pinaagi lamang ni Ginoong Hesus. Ang bugtong paagi usab sa paglikay nga matumpawa ka sa impierno mao gihapon pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Ang paglikay pinaagi lamang kaniya. Ang pag-angkon dito sa langit pinaagi lamang kaniya. Unsa gingon sa Juan 5:24, sapagkat tinuod gayod sultihan ko kamo nga ang namati sa akong pulong ug nagtuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon ug dili na hukman apan nakalatas na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Unsa may gipasabot nini? Gikan ta sa ato ang daan nga kinabuhi, gibag-o kita sa Dios. Mao na gitawag nila born again. Gipanganak kapag usab pinaagi sa Espiritu. Apan ang kusog kay mo biyay mo ingon sila kana siya born against. Dawaton. Sumo ni magdala na sa ikatulong nga mensahe mga igsuon. Ang mensahe o ang ministeryo
Marcos 6:12-13 nagingon busa naglakaw sila og nagwali nga kinahanglan maghinulsol ang mga tao ug gipanghinginlan nila ang daghang mga demonyo ug gidhira nila og lana ang daghang mga masakiton ug gipang-ayo sila. Kining bersikulo 13 mga igsuon kining maghidhid og lana ngadto sa masakiton mao nang ilahang culture usab dito sa mga Israelitas, no? Nagasimbolo kini nga ang lana nagrepresentar sa gahom sa Dios. Nga paghidhid nimo og lana dili ang tawo mo dayeg kanimo kundi pinaagi ni anang maong lana makita nila nga ang Dios ilahang pasidunggan. Gigamit lamang sila nga o kita nga instrumento niini. Mao ni panghinginlan ang daghang mga demonyo. Pinaagi sa kagahom nga gihatag ni Ginoong Hesus sa matag usa ilabi na gyud sa Kristohanon nga dad-o niya sa usa ka misyon aduna siya kagahom nga ihatag sa Dios nga bisan paghingilin sa mga daotang espiritu mahimo kana niya, no? Kini mensahe sa 12 ka apostoles o disipulo prangka kay nga mensahe kini usa ka mensahe nga masabtan sa tanan nga nakadungog niini, no? Ang ilang wali simple lagi kayo, sila nagwali nga mga tao kinahanglan maghinulsol. Samba sa nahitabo sa wali ni tukar sa akong pagka-senior da. Kisa tong gikaon sa iho? Jonah. No? Mahadlok tang Jonah, nya Judith. Si Jonah maigsoon gisugo sa Dios, klaro gyud kayo, pilar to kapulong. Pag hinulsol mo kay ang Ginoo mo balik na. Mubo ra kayo ang mensahe apan gilikayan niya. Daghan kay siya giagian, gilabay siya sa dagat, gikaon sa iho, gibalik ngadto sa diyuta kun asa siya dad-a. Hantod sa katapusan nagbagulbol lang gyapon Jonah. No? Ingon ni anak mga igsoon. Kung kita adunay pagmahal o pagigugma sa atong isig ka tawo, mubo ra kay mensahe. Imo ra gyud silang sultihan pag hinulsol sa imong mga sala. Kaya ako makasasala nga giluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Dili na sila masuko mga igsoon tungod kay imong gigamit ang pulong sa Dios. Gigamit nila ang pulong, pagsangyaw nila nga maghinulsol. Kana nga pulong nagpasabot nga pag-usab sa una-una sa usa ka tawo alang sa labing maayo o kinasing-kasing nga pag-usab uban sa pagdumot sa mga nangaging sala. Kini nagtumong sa usa ka pagbag-o sa una-una nga modala sa usa ka pagbag-o sa atong mga binuhatan, sa atong mga aksyon. Kini literal usab nga mahimong magpasabot nga makabig mimo ang mga tawo ngadto sa tila ni Ginoong Hesus. Kung ang tinuod nga paghinulsol mahitabo sa kausaban sa kinabuhi sa usa ka tawo, mahitabo usab nga sila makabaton sa kalawasan. Kadaghanan sa panahon ang paghinulsol gisangyaw lamang sa negative usahay nga diwa, no? Mga pulong. Ang mga tawo gisultian nga sila kinanglan nga muhunong na sa pagbuhat sa pipila ka butang. O kana tinuod na siya mga igsoon. Ang paghinulsol labaw pa ni ana. Kung atong tanawon sila, moingon ta paghinulsol mo, undangan ang imong gibuhat. Dili na ingon ni ana ang paghinulsol. Ang mensahe sa paghinulsol mga igsoon nga mao pagila nga kita makasasala. Dili maghinulsol ang usa ka tawo nga paundangon sa iyang bisyo. Dili maghinulsol ang tawo paundangon sa iyang mga dili maayong buhat. Maghinulsol lamang ang usa ka tawo kung sila mo ila nga sila makasasala. Nga nakinahanglan sila og manluluwas. Mao na ang panahon nga sila maghinulsol. No? Walay daghang tingog. Usa sa mga kinaiya sa bagong pagkatao mao ang usa ka nausab nga kinabuhi, no? Mao na atong makita. Ang mga apostoles nagsangyaw sila nga ang mga katawhan naginulsol. Og dinhi sining maong bersikulo makita nato giingon dinhi nga mao ni ang kinaiya sa bagong tao o sa tao nga naginulsol. Ikaduhang Korinto 5:17 nagingon, busa ang tao nga anaa kang Kristo siya bag-o na nga gibuhat. Ang daan nangagi na. Tan-awa ang bag-o nahiabot na. So ang atong daan nga kinabuhi ato nang gibiyaan. Mao na tinuod nga makita nato sa simbolo sa usa ka tawo nga miila siya nga makasasala nga naghinulsol siya mga sala tungod kay siya nagkinahanglan og manluluwas gibag-o siya sa Dios. Kung kamo napuyo sa sala nga walay pagtan-aw sa panginahanglan sa pagtalikod niini og naghinulsol lagmit nga kamo dili gid maluwas pinaagi sa grasya sa Dios.
Mao na ang mga tawo nga gahi og kasing-kasing nga gisangyawan sa pulong sa Dios apan misalikway niini. 1 Juan 3:9 nagingon ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili na magpakasala. Kay ang binhi sa Dios nagkabilin man diha kaniya ug siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Mao ni atong gitawag mga igsoon katong born again. Kung ikaw na bag-o na diha ni Kristo sa imong pagdawat ni Ginoong Hesus nga mahimo siyang Dios ug personal lang maluwas imong kinabuhi, gibag-o na ka, natawo ka pag-usab ug kung ikaw gipanganak nagikan sa Dios, dili ka na magpakasala. Imo nang likayan ug imong kasilagan ang sala tungod kay ang Dios magpabilin na diha kanimo. Dili ang sala tungod kay ikaw gipanganak na gikan sa Dios. So, ang mensahe wala mag-usab mga igsoon. Gisugo gyapon sa Ginoo ang mga makasasala sa paghinulsol, gisangyawan sila. Gipaila sila sa ilang mga sala. Gusto nila nga maluwas gikan sa ilahang mga sala. Gusto sa Dios. Buhat 17, tanawan ninyo ang buhat 17:30. Niingon, ang Dios wala manumbaling sa mga panahon sa pagkawalay alamag sa atong pagkamakasasala. Apan karon nagsugo sa tanang tao, sa tanang dapit, sa paghinulsol. Gibaliwala niya ang atong gibuhat sa una. Ang gitanaw sa Ginoo ang umabot nga kinahanglan karon maghinulsol kita sa atong mga sala. Mao nang mensaheng katuyuan sa Dios nga gisugo sa mga apostoles aron daghan ang mga tao ug makalag nga madala diha sa tilan ni Ginoong Hesus. Lagmit dili nato makita ang samang mga butang nga nakita niining mga tawhana kay lahi naman ang panahon. Ang gibuhat sa Ginoo pinaagi nila mao ang inailhan nga mga gasa sa ug timaan nga sa ato pa sila nagpadayag sa iyang gahom nga gilaraw sa paghatag og balido nga mensahe alang sa mga katawhan. Sa atong panahon atong makita ang Ginoo nga nagpamatuod sa iyang pulong pinaagi sa pagbag-o sa kinabuhi. Daghan naman tang mga nasinati, mga igsoon. Daghan ang mga Kristohanon nga gibag-o sa Dios ug atong makita ang ilang kinabuhi nga adunay kausaban. Mao nay usa ka testimonyo nga ang Dios nagpanglihok kayod. Wala siya magpasagad kanato, no? Ang labing dakong milagro nga mahimo sa Ginoo mao ang kaluwasan sa kalag sa tawo. Nga mas labaw pa kini kaysa pagpang-ayo o sa paghingilin sa mga demonyo. Ang gihimo sa mga apostoles, ang pagsugo ni Ginoong Hesus, ayuha kini mga masakiton, paghawa sa mga demonyo, ang pinakalabaw nga sugo, nga mahinungdanon kayo, nga mahimo mao ang pagsangyaw sa kaluwasan, sa Ebanghelyo sa kaluwasan. So, unsa may atong makita diri mga igsoon? Agi og pagpanapos. Ani ang imbitasyon nato. No? Kung atong tan-awon ang atong manluluwas, Ginoong Hesus ana sa buluhaton nga makapausab sa kinabuhi, dili lang sa usa ka tawo, kundi sa tibuok kalibutan. Makaluwas sa kalag, usa sa labing talagsaon nga kamatuoran nga atong nakatunan mao nga siya nagtinguha nga kita adunay kabahin. Aduna kitay pag-atiman, aduna kitay kabahin sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga katawhan nga wala pa makaila kaniya. Sa diha nakadungog kita sa pagtawag sa Dios, kinahanglan atong dawaton kung unsa ang sugo. Maglakaw kita diha sa hugot nga pagtuo ug mupakigbahin sa iyang mensahe sa usa ka nawala ug himalatyo na nga kalibutan. Atong tan-awon ang kalibutan karon wala nagiayo sa ako nang gikaingon. Kita makapaabot nga siya mutuman sa iyang pulong, no? So mao ni ang atong imbitasyon karon mga igsoon, kung ikaw luwas na mibati nga ang Ginoo nagtawag kanimo aron ipaambit ang imong pagtuo, kinahanglan nga muadto ka. Ang buot gipasabot nini, kung ikaw gitawag sa Dios, buhata. Kung asa ka dada sa Dios, atiman na. No? Kung siya nagtawag kanimo sa pagkalagad kaniya, isip usa ka magwawali sa Ebanghelyo, usa ka misyonaryo, kinahanglan nimo nga paminawon ka na nga tawag ug muadto diin siya magpadala kanimo ug itugyan ngadto kaniya ang tanan. Aron walay dili kita magsalig sa atong kaugalingon. Nini kayo na mga igsoon kung wala pa ikaw maghinulso sa imong masala o misalig kang Hesus.
Siya nagdani kanimo ngadto sa iyahang kaugalingon. Gitawag kita ni Hesus ngadto kaniya o kinahanglan nga moduol kita kaniya alang ni anang maong kaluwasan. Mao na mensahe nga atong ihatag sa atong mga kaigsuonan nga nabutaan sa kalibutan. Kung ang Ginoo magigsulti kanimo sa bisan unsang kahimtang, sa bisan unsang sitwasyon sa imong kinabuhi, kinahanglan nimo nga tumanon siya karon. Ayaw paghulat nga ikaw masangkap, kay siya ang mosangkap. Ayaw pagpaabot og saktong panahon og saktong higayon. Ang Dios dugay ra nga nagpaabot sa imong pagsanong. Wala na'y panahon nga sa atong mga rason. Kinahanglan ang mensahe sa Dios nga kita magmasinugtanon, kita magmatinumanon, kay ang adlaw sa kaluwasan karon. Wala na extension, walay unya, kundili ang adlaw sa kaluwasan mao karon. Busa atong andamon ang atong kaugalingon mga igsuon ining maong bulaton nga gihatag sa ato kanato sa Dios. Ang atong pagkamasinugtanon nag-agad sa grasya sa Dios, sa atong pagkamatinumanon nag-agad usab sa grasya sa Ginoo. Busa angay kita maglantaw sa unahan sa kaugmaon sa atong mga katawhan. Kay basin anaara sila sa atong pamilya. Amen? Okay, mag-ampo tayo mga igsuon. Salamat Ginoo Lord sa imuhang mensahe nga imong gipadala. Nga kung unsa man imong mensahe sa napulog duha Ginoo among nakita nga mausab kini ang mensahe nga gusto nimong mahitabo sa among kinabuhi. Busa man salamat Ginoo Lord God usab sa imong mga pagmaymay kanamo sa tanang mga tugon nga imong gipahimo kanamo nga dili kami maghinalig sa among kaugalingon. Ug salamat usab Ginoo nining mensahe nga imong gihatag kanamo nga ang pagbuhat sa buluhaton nga imong gisangon kanamo dili namo mahimo nga amo ang unya-unyaon kundi among buhaton sa labing daling panahon tungod ang kaluwasan sa katawhan karon. Busa man Lord, salamat Ginoo Lord God, i-equip kami, isangkap kami Ginoo Lord God sa imong katuyuan alang sa among kinabuhi nga kami mahimo namo kining maong buluhaton nga imong gihatag kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.